Portuguese pa siya mga good vibes kay maglaag mo punta. Okay. Sige lang taglaag ani, mura dagha kwarta. Sana Kung sa all. tinuod lang mga good vibes ka na itong laag-laag, hindi na kinakasto. Balik ng tapagaw sa karinderya, wik sa balabal, o gusahay matag pilot pa sa atong guide. Kung inikabot sa bukid, wala na'y bayran. Okay. Halos libre na ang tanan. Libre na ang magtampisaw sa sapa, maligo sa pools, iban pang mga experience with Mother Nature. Sana Kay all. ba mo, manunod ka ang feelings kung naka sa bukid. Kanang feelings na ma-appreciate jud nimo ang beauty, nanunid na kang magpagawas og kwarta. Dili sama sa imong ex, nagipamartahan, laka. Magsana all na lantas butterfly ani ka na forever. Sana O bandiha, wala na forever, wala pagi together, kabiter. Ug sa bili pa ko makalimot mga good vibes, nag-hike day mi sa Danasan Mountains, na sa Danau. Okay. Ug kay tawon mo ng maskot, kapuyon pod, aw pahuway pod ta. O tuara, napakita na po akong amigo sa iyang dako nga abs. Believe ba yun ako niya? Na dere na ta magsugod sa atong river trekking. Ana kanindot na ang bukid sa Danasan. Na dere, shout out Lucaso. Big on nga bata, baliwat sis mama ba, no? Dani ana ko nga rin ni Sir na Sir Hinay lang kay Sir Hakay. Kuan na kinang to ara, imito ko hinay circuit rider kining mga bato na riba. Ana ko brad hinay na red to ara, iguna po hinay lagi o shout out ni Kaprete. Ang mama ni Lucas, tingsin ang Kaprete o. Dere pa huway na ta. Kita mo sa abs sa humigo. Believe kita sa na sila mga abs. Mga gahi ka na sila mga abs, no? Dere, shout out yun ta sa atong guide niya si James. Ni kabot sa unahan to ara. Sana all may forever. Sana Uyab dear. Sana all. Kita mo mga ka-good vibes. Ingon anak kanindot ang Mother Nature. Okay. Ma-appreciate yun mo ang beauty. Libre rin na ha. Wala na bayad. Dili sama sa imong ex. Sige lang og palibre. Pero ambot ani akong mga taoban. Libre lang taning aga. Mura bukat magan sila kidala-dala. Diri nagdali-dali ko pangito sa akong mga kaoban. Kanabiyaan man ko. Kanapicture-picture pa ko. Tu ara. Pagkabulay og gamas ko. Di man maghinay. Para na pos ka prete, oh. Makatakod yun iyang kinatawaan mga good vibes. Pero lipay yung kay may ani mga good vibes. Kinakita na po mig libre. Libre nga santol o libre na tubig. Unya diri kay morag na libo kami sa kianan. Mao nga, diyasa mo kay makonsentrate sa mi. Okay. O wala lang dama, naabot na mi. O shout out sa itong mga nakauban diha. Inaut-unta wala mo natagam o nalipay ra mo. Sa uulitin o sa ganahan mo sabay na mo pohon. Comment down below lang. Okay. Yadiyasa mo. Ay sa gisulti pa, basta diring dapit pa. Good vibes lang.